So mo day no ang part 2 day katong nanguli mi sa bukid. Kay lagi ani mga panahon na day no gisubay na mo si Fatherland kay lagi day gilantan daw. Unya pag-abot na mo diri sa bukid day no kay sayo man lagi kami naabot. Pag-abot sa damo is wala na si Fatherland diri. Kay lagi nanugway daw siya sa iyang baka. Kay wala mo ko siya nagdahom day no nga amo adi siyang ulion ba please la. Muna samtang nagpaabot mi ni Fatherland day no isang limpyo sa ang ako ang apam. Kay para sad may ibanan bitaw ning abog sa mo ang balkon. Kay lagi ba maragbaga-baga na jud ang abog sa mo ang balkon oy. Munang akong gipasiligan sa kong apam day no kay para may ibanan ang kinabugwangang abog ba. Pag humanyag silig sa balkon day no, nanulod mi sa kusina. Kay lagi day amuhang gitan-aw ang aparador. Muna gipablihan ako ang huno sa among aparador. Kay lagi gusto ko mutan-aw kung unsay sulod kay lagi nalimot ko kung unsa akong gipamutang ana ba. Ayos miyo day pag-abli na mo day no na surprise mi sa sulod. Kay lagi ba ang mga RET day diha nagpuyo sa moang hunos. Munang grabe na ko katingala oy please lang. Kay last year man gud day no day isa ko amo gud gitan-aw nga hunos day no ug ako po naglimpyuhan. So sa pagbalik na ko day sulod sa isa ka tuig day no manatoy sulod sa moang hunos oy. Maayo unta day do og bulawan ang gidala sa RET dito sa Manghunos ba. Kay para mo samot ni kadato ang amo ang duha ka kontraktor nagpuyo diri sa mong balay oy. Para magkuha na lang sa helper ba para tigsunod bitaw silang kalat. Ay naunsa man po ning RET day no day kay di man bulawan ang iyang gipangtaguan noon sa Manghunos. Bitaw oy kay dugay man lagi kay nabot sa Fatherland day mo nang nangaon na lamig ice candy diri. Igo po na urot-urot ang among ice candy nga among gikaon day no nangabot silang Fatherland oy. Naluoy kay ko nagtan-aw ni Fatherland ba sa layo pa lang gani no kay lagi niwang na kay sa tanan. Kay lagi kay si Fatherland day ba marag na overuse na jud ni siya maayo please lang. Kay lagi grabe jud ang pagniwang ni Fatherland hinuon. Kay ani man mga panahon na day no kay nagsagonson siya gilanat. Mo na pagtawag bitaw niya day no day nga gilantan daw siya day og duha ka semana na. Mo nang nagdadali mig uli day no kay amo siyang gisubay. Day nagdala na sad Manila og Jollibee ba kay lagi si Fatherland manggod karon day no is ginanam ka og Jollibee. Mo nang malipay ko magtan-aw day ba basta mukaon si Fatherland sa kuang dala. Ug kabalo sa ko gigutom sa ani mga orasa ba. Kay sayo kay siya ni ato siyang baka day no inya wa pa siya pamahaw. Mausang naniwang ni si Fatherland day no tungod po sa pasar-pasar ba. Mo nang maluoy kay ko sa taranday kay lagi day nakulang na ko ni siya pag-atiman. Kay karon mga panahon na no is grabe na nako ka busy ba. Mo nang dili na nako basta-basta mauli si Fatherland sa bukid. Anyway day ako dang ipakita si Fatherland day no sa gibuhat sa RET ba. Unya abi na ako day ako rin ang na-shock day ba day pati man day si Fatherland day natingala. O di ba day pati lang Fatherland na shock oy. Unya ni ana daw siya sa kuha day nga bantay lang daw tong mga RET niya. Kay manoske jud daw kuno to day kung iyan ang hiluan ba. O di ba day impas ang RET day mahimo pang kwento hinoon. Kay mahiluan on sila ni Fatherland day nga way oras ba. Bitaw oy, mabitaw nang mauli mi sa bukid day no, muuli dayon mi. Kay lagi bati kay sta na magtambay-tambay mi sa mong balay day no, nga hastang hugawa. Unya ang baho po sa mong balay day no, kay di pod siya masabot ba. Mo nang kadyot ra jud kay mi sa tanan day no day, mo balik day mi Iligan City. Kay ang gusto man gud ako day no, kung manguli bitaw mi sa bukid day no, is dito mi mga tulog sa aba. Kay lagi gusto na ko masaksihan bitaw ang kabugnaw sa gabi. Pero ang problema lang kay wa mi kahigdaan og hugos at pod kay mong balay no, please lang. Mo na mo balik day mi Iligan City day oy, kay magasgas ni akong pagkapiling gwapa dito, please lang. Anyway, nang happy tay mi ani kapatagan day no, kay namalit ni og prutas. Kay diri magud sa kapatagan Lanao del Norte day no is barato kay sa tanan og prutas ba. Kay ani man mga panahon na day no kay tabo man gud diri sa kapatagan. Unya barato ra sa kailang prutas diri basta tabo bitaw. Anyway, mo ra dito ko i-share sa inyo no og dire na day ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching. Mo nang bye mo ay.